sa paghatag og mga libreng serbisyo sama sa konsulta sa mga adunay gipamati sa lawas. Libreng tambal og mga vitamins, gihimo ni Governor Pam Baricuatro ang pagpahigayon og medical mission dinhi sa isla sa lungsod sa Pilar, Camotes. Bisan pa man sa init, uwan ug bawd, uban sa mga medical practitioners ug mga volunteers, gitabok ni Governor Pam Baricuatro ang kadagatan paingon sa isla sa Pilar, Camotes. Gihatod ug gipaduol sa kagamhanang probinsyal ngadto sa katawhan ang nagkadaiyang serbisyo pinaagi sa serbisyo Karaban. Gipahigayon sa mga doktor sa Integrated Provincial Health Office ang konsultasyon sa mga bata ug tiguang nga adunay gipamati sa lawas. Nanghatag usab sila og libreng tambal ug mga vitamins. Ang Provincial Veterinary Office nagpahigayon og libre nga kapon sa mga iro ug iring. Libre usab ang anti-rabies vaccination. Nanghatag og seedlings ug tilapia fingerlings ang Provincial Agriculture Office. Adunay libre nga legal consultation nga gipahigayon ang Provincial Legal Office. Naghatag usab og libreng notaryo ang Integrated Bar of the Philippines kun IBP. Ang Provincial Social Welfare and Development Office naghatag og assistive devices sa mga persons with disability. Nanghatag usab sila og mga package sa halad sa gugma sa mga lulo ug lola. Nihatag usab og mga serbisyo ang mga partner agencies. Ang Philippine Army, Philippine Navy o Bureau of Fire Protection nagpahigayon og libre nga tupi. Ang Philippine Statistics Office nagpahigayon og national ID registration. Nagdausab sila og mobile outlet sa mga bulukat og birth certificate ug uban pa nga dokumento. Ang USC Kauban Psychological Center naghatag og mental health awareness sa mga barangay tanod. So kung maayos na nato ang inyong quality of life, maarang-arang yun. Tagaay lang may gamayng panahon kay nag-gather sad me sa amo mga resources o saon na mo pagtabang ang Camotes. But no, nga naamos among kasing-kasing o gid mo na mo kalimtan. Sa serbisyo Karaban, ihatod ug ipaduol sa katawhan sa kalungsuran ang serbisyo gikan sa Kapitolyo. Monching Oxtero, manginlabot og magpakabana tungod kay ato ang Cebu.